Usa sa mga bugat nga rason ngano nga akong gibiyaan ang akong gimat-an nga sikta nga Seventh-day Adventist, ngano nga akong gibiyaan og nibalhin ko sa Catholic Church. Usa nga bugat nga rason mao ang Biblia. Tungod kay dinhi sa simbahang Katoliko akong nasabtan nga ang Biblia produkto sa simbahang Katoliko. Kung wala ang simbahang Katoliko, wala kita karon gitawag nga libro sa mga libro nga gitawag og Biblia. Tungod kay ang simbahang Katoliko mao ang responsable ngano nga naa kitay Biblia karon. Wala man nagitudlo, wala nagitudlo sa una sa amoa bisan karon dili na itudlo sa mga pastor sa mga Seventh-day Adventist ngadto sa ilang mga membro kung kinsa ang responsable sa nag-compile sa Biblia, tungod kay mugawas ang kamatuoran nga ang Seventh-day Adventist igo lang nagputokapi sa Biblia ug wala sila'y ambag niini. Diri sa simbahang Katoliko akong nasabtan nga ang Katoliko mao ang hinungdan ngano nga naay Biblia. Mao nang usang kabugat nga rason ngano nga naa ako sa Katoliko karon. Tungod kay ang Biblia sa una wala pa ingon ani nga nakaprinta. Sinulat pa to sa una. Nigawas lang ang printing Biblia sa 1450 pinaagi sa German nga nag-imbento sa printing press nga si Johannes Gutenberg. Siya ang nag-imbento sa printing press. Ang Katoliko ang responsable nga nag-compile sa Biblia. Atong makita nga ang Biblia naay mga chapter, naay mga chapter ni siya og mga verses aron nga dali ra pagbasa og dali ra nato makit-an og asa dapit ang atong basahon. Kinsa ang nagbutang sa chapter aning Biblia? Pare sa Katoliko, si Stephen Langton. Pare sa Katoliko mao ang nagbutang sa chapter sa Biblia. Kinsa pun ang nagbutang sa verse sa Biblia? Pare gihapon sa Katoliko. Robert Stine. Father Robert Stine og si Father Stephen Langton mao ang hinungdan ngano nga dali ra nato mabasa ang Biblia. Mao na nga ang pinakabugat nga rason ngano nga nibalhin ko sa simbahang Katoliko ug akong gibiyaan ang sikta nga Seventh-day Adventist nga gitukod ni Ellen G. White, tungod kay ang Biblia nga akong dala-dala sa una, ang Biblia nga akong gibasa-basa sa una, dili man di ay Seventh-day Adventist ang nag-compile, dili man di ay Seventh-day Adventist ang tag-iya, kundi ang Katoliko. Nya ang Katoliko ra biyo nga akong gidaot sa una, mao di ay ang hinungdan ngano nga naa kitay Biblia karon. Busa kamo nga mga Protestante, inay nga inyong dauton ang simbahang Katoliko, dapat magpasalamat mo. Kay kung wala ang Katoliko, wala mo'y Biblia nga inyong gibasa-basa karon. Kung walay Katoliko, walay mga pastor nga magbitbit og Biblia aron magwali og 10% ngadto sa mga inosente nga Katoliko. Kung wala ang Katoliko nga maoy nagkompile sa Biblia, walay mga pastor karon nga niburot ang tiyan nga nagsigig dawat sa halad og ikapulo nga sa ilang mga membro. So imo makita nganon ang tao nakasala kay naglapas sa sugo sa Dios. Bantayan nato kay ang uban naguna-una nga maura ni ang ginugdan nganong ang tao nakasala tungod sa sugo sa Dios. Dili lang na mauigsoon. Nganong ang tao nakasala lapas niya na pulo ka sugo. Dili ko din itantong butbuton pod si Pastor Restituto Bacalares, no? Dili ko gihitanto nga bakakon na po di ay panahon nga mutug-an siyag tinuod. Unsa ingon niya? Ngano kunong ang tao makasala tungod kay naglapas sa sugo sa Dios, naglapas sa napulo ka sugo sa Dios. Tinuod man na nga naman, usa sa mga sugo nga naa sa napulo ka sugo diha sa Exodo 20 bersikulo 15 nag-ingon, dili ka mangawat. Apan unsa man ang ingon sa mama sa Seventh-day Adventist nga si Ellen G. White diri sa iyang libro nga God's Remnant Church sa page 50, mao ni ambot ipasabot ni Pastor Chris Bacalares
Putugan po na si Pastor Cruz Baclares sa tinuod, no? Dili po kayo ni tanto but-buto na. Kung sa gingon diri ha? Very recently, I have had direct light from the Lord. Upon this question, that many Seventh-day Adventists were robbing God's tithes. Wala mag-ingon diri ha nga, upon this question, many Roman Catholic robbing God's tithes. Wala gyud mag-ingon. Unsa gingon diri? Many Seventh-day Adventists were robbing God's tithes. Daghan nga mga Seventh-day Adventist ang nanulis sa halad og ikapulo sa Dios. Salamat kay Pastor Chris Baclares sa imong pagsulti og tinuod. No? Dili gyud kay tanto nga but-buton. Usa sa mga sugo sa napulo ka sugo ang gisupak, ang gilapas sa Seventh-day Adventist. Og ang Santiago 2:10 nag-ingon nga bisan og maka tuman ka sa usa nga gilapas nimo ang uban, mahimo ka nga manilapason sa tanan. So klaro ka diri Pastor Chris Baclares, oh? Naay gipagawas nga circular ang Northeastern Mindanao Mission sa Butuan City ngadto sa Quarry Church sa Kabadbaran, Central Church sa Seventh-day Adventist nga dili sila motugot, ilang gibawalan ang mga membro sa 3 Media nga may kapagdebate nganhi kanamo nga mga Catholic faith defender didto sa Kabadbaran City sa Agusan del Norte. Mao na ang ilang rason ngano nga dili mahitabo ang debate. Kay ang 3 Media wala giuyunan, wala gi-recognize sa Seventh-day Adventist General Conference. Kundili imbento lang ni nga grupo nga wala giuyunan o wala gi-recognize sa mga pastor, no? Kumbaga kuan ni siya nga grupo di ay sa Seventh Adventist, illegal ni nga grupo. Wala ni siya giuyunan, mao na nga dili sila mosugot nga makipagdebate ang 3 Media tungod kay ang pagdebate dili panudlo sa Seventh-day Adventist. Mao na tinod nga rason, pero wala nagi-ingon ni Dan Maasin kay ulaw pud baya nga wala dai sila gi-recognize sa mga pastor. Naay usa ka pastor sa Baptist nga nagsakit gud ang iyang dughan. Dili gud niya madawat nga ang Katoliko mao ang tag-iya sa Biblia. Dili niya madawat nga ang Katoliko mao responsable ngano nga naay siya Biblia nga iyang gigunit-gunitan karon. Dili niya madawat ang sakit gud ang dughan atong paminawan ang video. Which Christian church created the Bible? The Roman Catholic Church. There it is. $1 for you. Wanang kamo, alaot kay mong mga tao nga maminaw gyapon wanang mga tawhana nga nagsulti nga sila naghimo sa Biblia. Pulong sa Dios, nga kaning pulong sino gamhanan man di ba? Wala pa lang mo. Nagkisi-kisi gud din tawon si Pastoy. Dili niya madawat nga ang Katoliko mao ang tag-iya sa Biblia. Tinuod man ang iyang giingon nga ang Biblia pulong sa Ginoo, dili man ta supak ni ana. Karon ang pangutana, kini bang Biblia nahulog ra man gikan sa langit nga ingon ani na hardbound na? Dili. Ang tanan butang iya sa Ginoo, tinuod nang giingon ni Pastoy. Ang tanan butang iya sa Ginoo, pero naay gigamit ang Ginoo aron nga ang tanan butang naay katumanan. Parehaan ni nahimo na nga Biblia, naay papel, naay mga ink, naay ink kagipang butang, nahimo siya nga Biblia tungod kay naay Katoliko nga maoy responsable nag-compile niini, no? Wala man nahulog gikan sa langit. Parehaan ang pagkaon. Ang Ginoo ang tag-iya ana, pero giluto na kusinero, giluto na sa kusinera, naay nagluto, di ba? Naay responsable, naay gigamit nga Ginoo nga instrumento. Parehaan ang lamesa, ang Ginoo ang tag-iya sa kahoy, ang Ginoo ang tag-iya sa lansang, pero ang naghimo ana ang karpintero, di ba? Mao gyapon ang Biblia. Ang Ginoo may tag-iya sa papel, ang Ginoo ang tag-iya sa ink, tanan butang iya sa Ginoo. Pero ang Katoliko, ang mao ang naghimo ini.
ang Katoliko ang nag-compile ni ini. Wala gyud ambag ang pastor sa Baptist. Bisan ang pastor sa Sabadista, wala gyud ambag. Igo lang nagbasa, igo lang nagputokapi sa Biblia nga gihaguan sa Katoliko. Wala madayon ang debate sa Madridejos Pastilan. Nanalaw ang pastor sa Sabadista. Wala niya gitugutan nga ang iyang mga debatidor makigdebate sa Catholic Faith Defender. Nasayod siya nga ang iyang mga manok malukapag yod. Ug mao hinungdan nga maibanan ang iyang membro, delikado ang 10%. Dako na kayo gasto. Nagsaka ig barko paingon didto. Nagrenta og sound system. Dapat taplan na sa pastor. Kaya ang pastor man ang nanalaw, ang pastor man sa Sabadista mao'y nibabag nga dili madayon ang debate. Ang pamasahe sa mga Catholic Faith Defender nga taga Cebu, si G. Carlo Badinas o si Brad Abner Espina, taplan unta na sa pastor o sa mga Sabadista. Kay naghago sila, nigasto sila diha o nya, nanalaw ra di ay sa debate.